Mga igsoon, maayong ugto kaninyong tanan o maayong gabi iba diha, maayong buntag ba. Pero ako mahibalo kaninyo nga kini maong atong pagkahimuon kini alang sa pagdayeg o sa pagpataas ng ngalan sa atong Dios pinaagi kang Kristo Jesus nga atong manluluwas o Ginoo. So salamat nga tagaan ninyong panahon kining maong higayon ning maong taknaa na ikaw asa ka man sa tibuok ng kalibutan. Nagapuyo ang Dios, nagapahimutang kanimo diha. Dili tungod kay ikaw ang nagpahimutang sa imong kaugalingon na nang maong dapit, kun dili ang Dios mao nagahimo o nagapahaluna kanimo sa usa ka nasod diin ana ikaw karon. Salamat sa imong pagpaminaw. Here I am, and I put my trust in you. In all that I do, I want to know your heart. And you mean more than the world, more than my life is worth to me. You took my shame.